Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhit sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimbag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinigong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Bonita. Dear Priscilla, suki ko ninyon tigpaminawan sa radyo o gayon man sa online streaming. Sa mga sama na kong OFW, magkahatagod og inspirasyon o ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Ako si Bonita, usa ka OFW sa Australia. Apan sa wa pa ko makalarga sa Australia, daghan pa ko mga kasinatian sa lain-laing laki. Lakip na niini ang foreigners. Si paunsa pa man nato, Bonita. Naa naman na. Di sa kumusugot nga maghuna-huna kang ipakuha ng bata sa imong sabakan, ha? Kunan sa Diyos. Mahog di ko inigipaangkan, tay. Mawaw ko sa mga tao, tay. Katawaan gid ko. Aw, dawatong imo. Imo man ang tinuyuan. Wagi nagsugo na imo nga buhato na, Bonita. Wasay nagsugo na imo nga katong lakihan imong sudlan. Nya, sana? Resulta na. Gipaangkan ka lang. Animal siya. Iya kong ipatuo, tay. Bakakon siya. Bantay lang ito siya. Ay, sus. Ayaw na lang, Bonita. Alkansi gyapon ka. Tungod kay babae ka. Siya lalaki. Way, mawa niya. Usa, iampo na lang siya sa Ginoo. Dili, tay. Manimaus ko niya. Sulngon ko na siya. Dili siya madubag sa bata, kaya naa naman sila yung babae nga gikabuangan. Aw, di ay. Ay, dili, ikaw may musungoy. Ako. Oh, Sa'yo, mauutag yung kibitaw kayo na eh. Ha? O, ako isungan na laki, ha? Nakaminos na ni mong tawhana na. Hayaan man to akong sundang. Tay, unsa o man ni mong sundan, tay? Putlang ko siya sa o. Unsa? Ayaw, tay! Tay, mananghid ko nimo. Unsa man na? Muadto kog Cebu, tay. Uy, yanong man.
Mangita kog trabaho dito, tay. Ay, pastilan, nga nung wadto pa man yung kaglayo. Anyan lang gid kasuliti manarbaho. Tay, mas maayo manggo dito. Ug usa pa, mabili naman as inday. Mututoy naman nagbibiron. Oy, unya, kinsa may imong pabantayon sa bata? Ako? Usa ko ka single mom, kay napaangkan man ko. O kalisod malagi ang pagpanarbaho sa amang probinsya sa Leyte, nilarga ko sa Cebu City aron manimpat, aron mabuhi na ko ang akong anak. Bukat man sa kong buot ang pagbiya sa kong anak, nga gamay paintaon, apan wa ko'y mahimo. Gibilin ko siya sa kong amahan. Wa na ko inahan kay namatay kini sa sakit sa kasing-kasing. Oy, makaako kagbilin si mong anak ang gamay pa, bonita? Tay, ang tinuod, sakit gid alang nako ang pagbiya niya. Pero unsa pa ako mahimo dinhi, tay? Kung makatrabaho man ko, unsa man sad, katabang, pila ra man si sweldo. Dili taon ko makabuhi sa akong anak-anak, tay, uy. Ay, magpinubre lang guta din, higod, mabuhi naman ta. Unya, ako'y binlan ni mo sa bata. Oy, dili na ko kaya ang pag-atiman, ana, oy. Kaya ra lagi na nimo, tay. Binlan man ti kag cellphone. Ah, sabad ha, bonita, oy. Ay, kung kabuangi. Kung kabuangi anang silpon-silpon diha. Di ko kamao, ana, oy. Oh, sige. Ako na lang hangyoon si Nining anhin na lang mo istar uban nimo. Aron doon na kay kaabag sa pagatiman sa bata. Ay, magsugo tong igsuon ni mo. Ay, ako nalay bahala, anak, tay. Ayaw nagka-problema, anak. Desidido gede ay kang mularga sa Cebu. Ni anak ko sa kayaning barko paingon sa Cebu. Ginoo. Ikaw na'y bahala na ako. Wa ko kay bao kung asa ko mapunta ini. Basta manimpahad ko sa Cebu alang sa akong anak. Bonita. Since first night rin mo din kitang gilas gid ka ha. Kay ipailabayaw di ka sa mga customers nga fresh and new ka. Mami, medyo kulbaan para ba ko? It's okay. That's normal. And that's what I like. Kaya syempre, what is fresh and new? Kulbaan yun. Manigaran sa mga kiki. Okay, Mami. Hello. Yes, Kidvin. Wow, sorting yung kanina gabi o na bonita. Ay! Ha? Nga naman, Mami? Yes, Kidvin. Australian at siya. Oh, ganahan ka rin siya sa mga pag-o. Tanang pag-o din mo, ang gigira ninyo. Unsay pasabot nga mo, Aki? Ay mo ang gigod. Noon sa kabaya. Marami sa kong virgin, uy. Di ba din ay inosente epic. Dili pwede na dirizay. Ha? Dili gud makinarty. Oh, Mami. Wa ko'y laing nahunahunaan nga daling kasudlan ug trabaho kundili ang bar o club. Tud man nakasugodain ko og trabaho. Ug di kapug nga nga akong kakuyaw o kakulpa sa maong trabaho. Isip ko sa ka-single mom, manimpad ko sa Cebu aron mabuhi na ko ang akong anak. Nakasud ko trabaho sa usa ka bar club. Usa ko ka GRO. Nadawatan ko kay gusto man sila og presko og bag-o pa sa magtrabaho. Normal nga feelings nga kulba o kakuyaw ang akong gipati sa akong first night. Unsay pasabot nga mo, Aki? Ay mo ang gigod. Noon sa kabaya. Marami sa kong virgin, uy. Di ba din ay inosente epic. Dili pwede na dirizay. Ha? Dili gud makinarty. Oh, Mami. Uy. Yatag di ka niya tonight, ha? Ayaw yung entertain, ha? Yan dili siya magmahay, kay no, tigok ka na ako.
Oo, Mami. Oh, hello there, Kevin. So, what's your name again? I'm Katya. Your real name? Huh? I said your real name. It's Katya. Oh, it's not. Uh, I know it's not your real name. I know the system here. but... I understand. Because it's your first time. Don't hesitate to tell me, okay? I'm sorry. That's really my name. Mommy! Mommy! Oh, yes, Kevin. Coming. Yeah. So what can I do for you, Kevin, dear? This girl never listened to me. What? Why? Is there any problem with her? I'm keep on asking her real name, but she never tell. What do you say, Huh? Pero, Mami... Sabihin ng lagi. Sige lang. Si Kevin, ang pinakauna na kong guest niya itong kapiuna. O kahadlo ko kay nasuko siya, ngawa ko musulti sa kung tinuod nga pagaan. Naaman di ay nay sistema ang usa ka bar o club nga naa kay lain nga ngan nga gamiton aron matago ang imong privacy. Apan nasuko si Kevin kay wa ko musulti niya sa tinuod na kong pangan. Sige na. Sabihin na siya. Mommy, it's okay if she's not going to tell. But, Kevin... No, it's okay. So, Why you always coming here? you will cancel her tonight? Of course not. Oh, She'll stay with me. oh, thank you, dear. Thank you. Enjoy with her. She's good. I knew her. I know. All right, then. Just call me if you needed me, huh, Kevin? All right. Wait, Zay, pero nga ginagzay, huh? Tiba-tiba ka, ano? I'm sorry, sir. Kevin. Call me Kevin. Sorry, Kevin. Why sorry? There's no need. Are you angry with me? Nope. Drinks? Huh? I said, what do you like to drink? Tay, kumusta man mo diha? Nagyapon sa atos probinsya, naginhawa pa. Tatay sa duy. Ang imong anak, naginhawa pa sad. Tatay, good ba? Unsay tatay gyud oy, tinuod man na akong gisulti. Ang anak man og umingon ko natigok na mi diri. Ikaw, kumusta man ka diha? Okay ra ko, tay. Maayo ra. Nakatrabaho ka na diha? Aw, maayo noon. Kaluoy sa Ginoo, tay. Sa may mong trabaho diha? Ha? Kuan, tay. Promo, tay. Promo? Basta, tay. Dila sa tamang kisgot, anak, tay, be. Ang importante na kong tuyo nimo sa akong pagtawag, tay. Kaya magpadako kwarta nimo. Ha? Uy, dali ako nimo makapada og kwarta. Oh, dili pa ka, anak, tay. Makapadaan ako nimo diha. Oh, bago ka pa man ko nakatrabaho. Pila may ipadaan nimo? 8,000, tay. Unsa? Uy, di man ka ng kantidara, bonita. Oh, ha? Nagalitan si tatay pag inguna ko niya nga magpadakog 8,000 niya. Dako gud niyang kahibong kundiin ko ni anang kantidara. Nanawag ko sa akong amahan sa amang probinsya sa Leyte kay gawas nga mangumusta ko nila uban sa akong anak. Excited sa kong mupaibaw niya nga makapadakog kwarta niya. Nakabuang taon kong tupag diyang nangutanas siya og unsay akong trabaho.
Kay wa man kumusulti niya sa tinuod nakong trabaho. Makapadaan ako ni mo diha. Oh, bago ka pa man kung nagkatrabaho. Pila may ipadani mo? 8,000 tay. Unsa? Uy, diyan man ka ng kantidara, bonita. Oh, ha? Diyan ka ng kantidara nga kwarta. Kadako ba na? Kaya baguhay ka pala nga nagkatrabaho. So may trabaho na mo diha, manager? Ah, grabe sa tatay Bugal-bugal ning imo tay. Nganong kunta mo manager man ko? Oh, ngano ganing makapadakag ingon na kadako? Tay, ayaw na lang kahibunggod. Ayaw na lang ko tihaog diin ko ana. Ang importante, nakadiskarte ko sa akong panginabuhi diri para makapadako ninyo diha ni Inday. Ana na lang gud tay. Aw, nahala. Mao man ka. Manawag raon niya ako kung mapadaanan na ako tay. Aron mahatag na ko nimo ang detalye ni claim na unya nimo sa kwarta. Nahala. Mao man ka. Ikis na lang kong Inday diha tay ha. Ayaw gyud itaw pasagdi ang bata tay. Aw na man hinuon si Nining diha. Ihatag sa din ni Nining tay bi. Makigsulti ko. Swertihan mo ni Kevin katya, uy. Grabe, na-inlove mo gid si Kevin mo. In love na bagoy tawag, ana? Imposible kayong na ma-in love nato, eh. Sasama nato nga ingon ini ang trabaho. Hinuon. Posible sa nimong giingon. Pero, imposible at the same time. Ngano na kaingon man ka, ana? Kay nakita man ako nga na-inlove gid mo si Kevin. Hinuon. Gi-offeran ko niya nga makatrabaho ko sa gawas dito sa Australia. Ha? Nagka-relasyon gud mi ni Kevin. Nagagusto gid siya nako. Unya akong gisultihan sa tinuod na akong kahimtang. Naluoy siya nako og sapata. Iya kong gitagaan og kwarta aron ipadana ko dito nilang tatay sa akong anak. Tud man, gioperan ko ni Kevin nga iya kong tabangan nga magkitrabaho dito sa Australia. Ug akong gisultihan ini ang akong suot nga higala. Sure ka, Katya? Iyak ang tabangan nga patrabaho dito sa Australia? O, lagi kayla. Wow! Haya-haya ko din mo. Ikaw ginakatsamba ni Kevin, sa? Nya, dili pagitihik. Palargahon pagikag Australia. Nya, gwapo pagit si Kevin. Kanahan bi ako na niya sa una pa. Oh, mao ba? Uy. Ganahan tud kay ko anak niya, as in. Ibog kaayo ko anak niya. Naghiskot na siya ni Mugminyo. Ha? I mean, kuan ba, kanang ni-propose ba siya ni Mugkasal? Nagisgot-hisgot ragod. Pero unya na kumutuo og tinud-uno eh. Basta ang gisigihan niya ron og hisgot nga. Tabangan ko niya makatrabaho ko sa Australia. Mao ba? Katyo! Kevin is here now! Excuse Kayla. How are you, honey? I'm okay. Good. How's your baby? And your cousin? Oh, they're both okay. Good. Good to hear that. Oh, did you eat? Not yet. I'm waiting for you. Oh, so sweet, honey. Okay, order what you want. How about you? Same. Okay. Excuse me. Okay, go ahead. Hi, Kevin. Oh, Kyla, how are you? I'm missing you, Kevin. Oh, why? Where's Katya? Oh, she's busy ordering our food. Oh, can I sit here while she's not around? Oh, sure. Have a seat. Sige na. Naasa mong table ni Kevin. Ngano naama na siya diha? Ngano man na siya? Hapit naman ang mukabayo ni Kevin. O nagsigipagip sa kung ini. Uy, kalain ko ni Kayla. Priscilla,
Nabiyaan ako si Kevin nga nag-inusara sa among table. Unya nakita nilang nako nga naa si Kayla. Tupad ni ini ug sikit kaayo siya o grabe kaayo kay hapit na lang mukabayo siya ni Kevin. Sukad nga nagkarelasyon mi ni Kevin, kanuna na siyang maato sa bar nga akong kitapahuan. Ug iya kong kisaaran nga tapangan aron makalarga sa Australia aron adto manapaho. Usa ka gabi ini ana sa bar nga akong kitapahuan, nabiyaan ako si Kevin sa among table ug giduol kini ni Kayla nga akong hikala. Si Kayla. Naasa mong table ni Kevin. Ngano naaman na siya diha? Ngano man na siya? Hapit naman ang mukabayo ni Kevin. Huwag nagsikipagit sa kunghong ini. Uy, kalain ko ni Kayla. Muraglain yun. Dili mao. Mura manisig ni flirt ni Kevin. Chef, balikon na ako ha. Kayla. Katya? Nga nangkot ka? Kuwang naman lang ang musaba kang Kevin? Ha? Naunsa ka, Katya? Ay sos, pa-innocent epic pag yung kano? Klaro kaayo ka, uy. Kita kayo sa kung duha ka mga mata nga ni flirt ka ni Kevin. Wait, will you stop? It's so embarrassing. No! Kayla is flirting on you, Kevin. No, she's not. She is! It's okay, Kevin. It's okay. I'm sorry, Carol. No. Don't be sorry. It's okay. Believe me. I'm not flirting on you. I'm just being kind to you. Yeah, I know, Carol. No! I know she is flirting, Kevin. She told me that she liked you. What? Oh, what happened here, Kylo? Gotcha. Si Mami. Hello? Katya, ay katugang hindi ka ko isulti ni mo, ha? Oh. Unsa man na, Mami? Si Kevin, ito ko rin kayo na. Unsa? Ay, wala ko nasagap ka balita. Tuan na lang hinako nga mo absent o pila ka days. Di ay bawa na lang nako kasi si Kevin ko, no? Ang kuyog. Daan pagid lagi ko. Traidor. Oy, kalma lang ha. Gibalitaan ka lang karon nga dili ka magdahom day na naa pa kay Kevin. Huwag gini ko masayop, Mami. Traidor gyud si Kayla. Ilugon gini si Kevin ako. Huwag ko magtuo nga traidoran ko sa kong amiga nga si Kayla. Iyang giilog si Kevin ako. Hinuundaan naman kong nahibaw nga nakagusto siya ni Kevin. Wa na lang ko mangitag sabok. Kipasagda na lang nako sila. Ug padayon ko sa akong pagpanarbaho. Mami, ka-remember ka ni Abdul, akong guest? Oo. Nga naman. Iya ko na kong tabangan nga makaadto sa Saudi. Ha? Uy, mag-unsa ka dito? Manarbaho gud mi. Naamagod siya tindahan dito. Mahog nga iya ko empleyado. Og siya ra may mo process sa tanan akong papeles. Wa na ko'y hassle gyud. Ang ako lang buhaton mukuha sa tanan akong requirements. Unya, siya na bahala nga mo process as employer nako. Why? Kaswerte mo, bonita. Ay, si Katya ni ay. Gikan karon. Tawagan ako sa kong tinuod nga pangan, Mami.
Kay Marsahe naman ko. Dili na kinahanglan nga mga lias pa ko. Ay, sayang. Magdaan sad ko gwapa nga GRO. Sus, napay kang babae ha? Ay, noon. Pero, makasad ba yan ang maghaan mo? Pero kung paras kayuhan, go! Salamat sa pagsabot, Mami. Dili na ako mo duty on yung gabi. Kay sugdan na ako og lakaw ang ako mga requirements. Apurado na kaayos Abdul Kud. Oh, I'm so happy, Bonita. Okay na imo papers. Pwede na ikaw larga sa Saudi. Uban ka na nak. Me too. I'm so happy and thankful, Abdul. Salamat. Why sabayan? I just want you to stop working in the beer house. You will work with me. There in Saudi, in my store. Happy ka? Sobra ka happy, Abdul. Maong salamat, gid kaayo. Because I love you, Bonita. I love you too. I will call my tatay that I will go home before I will go with you in Saudi. Okay. Go ahead. I'll tell him the good news. First time na ko masakay ng aeroplano. Wa may hunong nga akong kulpa, uy. Ma-imagine man hinuon ako ang mga disgrasya sa aeroplano. Nagkurogit ko. Si Abdul kilamigiyang tuhog. May pasiya. Ako dire, kulba o kurog ang gibati. Ay, paita ba ya? Sa dili madugay, maabot ako sa Saudi. Walang dama. Pero, gipasidanaan ko ni Abdul nga dili gid mi magpaila nga doon na may relasyon. Kinahanglan nga pure empleyado ra gid ko. Lord, ikaw ni bahala na ako. Itugyan ko nimo nga akong kapalaran sa laing nasod. Wow! Kanindot sa ilang airport. Mauday ni King Khalid International Airport sa Riyadh. Oh, awe. Ay, sorry. Okay. Wala naman ko makabantay nga. Nalayo naman di ko nila ni Abdul sa iyang staff. Sige mo kong tanaw sa palibot ko. Ganahan sa kay kong magtanaw sa mga babae nga ako makita. Nga naputuskit sila silang gisuloob. Mata nala'y makita. Ingan anak kita ni sila diri, no? Pero nasa uban nga, makita rasad gid ang naong. Bonita! Faster! Yes, sir! Nakaabot jud ko sa Riyadh, Saudi Arabia, sa pagtabang ni Abdul o nanarbaho sa iyang tindahan. Lipay kay ko nga natunod sa laing nasod o nakalingkawa sa kong trabaho isip sa ka-GRO. Nakalagag ko sa Riyadh, Saudi Arabia. Kitabangan ko ni Abdul. Pero dili ko magpaila nga doon na may relasyon. Usalang ko ka-empleyado niya. Nisugutan ko kay aron lang yun ko magkatrabaho sa Saudi ug muundang sa pag-GRO. Tuod man naihas ko pagkakita nako sa ilang airport nga nindot og dako kaayo. Ganahan sa kay kong magtanaw sa mga babae nga ako makita.
nga naputos gid sila silang gisuloob. Mata nalay makita. Ingon anak gid ni sila diri no. Pero nasa uban nga makita ra sad gid ang naong. Bonita! Faster! Yes, sir. Hurry up! Yes, sir. So, Bonita, we are going to the staff house. Okay, Sir Abdul. Utawag lang ko nimo. Okay? Dili pasabot sa driver, okay? Okay. You have a companion there in the staff house, working in my abaya store also. So, don't worry. Okay, sir. Sabahul Hayri. Sabahul Hayri. Isuma Bonita. Oh, marhaban sa Milatan Bonita. Hey, Welcome. Thank you. Thank you. I will go. Sir is waiting in the car. Okay. Come in, come in. Thank you. Come. Follow me. Okay. By the way, I am Jamila. Jamila. Yeah, Jamila. Here, this is our room. Come inside. Thank you. You are beautiful. You have to be careful. What? Why? Giatudan ko sa staff house namo. Ug gi-assistan ko ni Jamila. Mayo gani kay kamauna ko mo in English. Gitudloan ko sa kwarto. Kitabangan o gipahimutan sa gabi. Giinsaksyonan ko sa buhaton. Iya kong gisultihan nga gwapa kuno ko. Pero nahibong ko, kay giingnan ko niya nga kinahanglan kuno kong mag-careful. Nabalaka ko. Why did you say that I have to be careful, Jamila? Because Madam is so strict. Very jealous person. What? Madam Amira is the wife of Sir Abdul. She is always jealous to every woman working in the abaya store. Huh? Oh, patay. Patay na cute. What? Patay? Oh, nothing, Jamila. Okay. So when we go to the abaya store, I will teach you what to do. We have other staff also here. They are staying in the other room. So remember what I told you. Be careful. Do not go near to Sir Abdul. Do not talk to him. Do not look at him. Hala. Most especially you are new. Madam Amira's eyes always point at you. Very sharp eyes. Patay. You always say what is that patay? Nothing, Jamila. It's only my expression. Oh, but do not make mistake. Do not say that in front of Madam Amira. Do you understand? Yes, I understand. Good. If you don't want to be a prisoner. Prisoner? Yes. There are stuff before that Madam Amira put them in a room and locked them inside. What? Why? Because she is jealous. Patay na ko ini. What did you say again? Nothing, Jamila. Tay, kumusta naman mo diha ni Inday? Mayo kay nawag na ka. Nabala ka na kay kunimo, oy.
Naunsa ka man nga, karon raman ka makatawag ako. Ay, tay, nahibaw man ka nga busy kaayo ko. Pero ayaw ka bala ka. Okay ra kayo akong pag-abot diri sa Saudi. Mayo noon. Hala, pag-amping ba yun ha? Oo, kaayo tayo, uy. Kaya manginabuhi ko para ninyo diha ni Inday. Basta, manawag rin niya kog balik ha kung makapadana kog kwarta. Bye sa tay, kay mo ato na mayroon sa trabaho. Sige. Amping diha. Kamusad tay. I-kiss ko ni Inday tay ha. Bye. Ay, paitagid aning puprita. Mapugos na lang tagpalayo sa tong pamilya para manginabuhi. Para sa ilang kaayuhan. Bonita! Yes, Jamila? Dana nadab! Nano sa dingdi ta kasabot ay. Duulo na lang nako eh. Yes, Jamila? I will go. Okay. I'm ready. Yes! Rajid! Dana nadab! Si Abdul, nanawag. Saon man ninako? Samtang nagpaingon mi sa store nga amang kitsapahuan, nanawag si Abdul samtang nagsakay mi sa amang service. Grabe ang kakulpa nga kong kipati. Giinstruksyonan ko ni Jamila sa tanan nga angay buhaton ako. Labi na sa pag-amping kang Madam Amera. Kay silusa ko na kaayo. Kinahanglan nga dili ko magpaduol ni Abdul. Dili mo tanaw o dili makigstorya. Ug sa diya nagsakay namin sa service pengon sa trabaho, galit nga nanawag si Abdul, wa ko makasabot sa grabing kakulpa nga akong kipati. Si Abdul, nanawag. Saon man ninako? Manu walhatiful mapulahan na. Leslie Dan. Bonita. Yes, it's mine, Jamila. Asmut. Oh. Keep it silent or turn off your phone. Yes, Jamila. Okay, we're here in the store, Bonita. Listen, we sell here abaya dresses, scarves, candoras. We have available for adults and children's, for the whole family. Okay. We have so many designs to choose, colors and fabrics. We have different prices. We have cheap, like this one, 50 dirhams only. Oh, okay, Jamila. And here also, beaded abayas, very pretty. All full beaded abayas here is 120 dirhams. Some are headdress beaded only. These are below 120 dirhams. Okay. Did you get it? Do you understand? Yes, Jamila. I understand. Are you sure? So that you can assist the customers. Yes. Don't worry, Jamila. I understand. Okay. If you forget, just ask me, okay? Okay. Thank you, Jamila. Excuse me. I have to check all the items here. Don't forget the greetings that I teach you. Sabahal Khair and Masal Khair. Very good. I'll go now. Okay, Jamila. Go ahead. Ingon init-initin hi. Ako ang din ang tindahan ni Abdul. Patay. Wala ba ito na ako batubagan niya? Ano
Ano na nawag man sa siya, uy? Gitiming pag niya nga namin sa sakyanan. Daghan ang nakadungog pag-ring. Ako na lang taong gidali og off nga akong cellphone. Ay, bagubagan mo sa daan eh. May customer pa doon diri. Sa bahal, Kair. Sabahan, Nur. Sabahan, Nur. Si Abdul man na nagpadong diki. Hala, sama akong buhaton. Diyang naana ko sa store ni Abdul. Nag-assist ko sa nisud nga customer. Kalit kong kikulbaan og maayo kay nakita na ko si Abdul nagpadung sa tindahan. Wa ko makasabot sa kukipati. Nagsagol ang kakulpa, kahadlok, ug wa ko masayod unsay angay kong puhaton. Labi na kung nauban ang iyang asawa. Unsa may akong buhaton, uy. Di lagi ko magpasabot. Hala, naami nagsunod ka, babae. Mauka na iyang asawa. Magpapitan lagi ko nga wa ko makakita nila. Silosa ra ba ko nung kayo ng asawa. Basta mag-assist ko sa customer. Sabahan, Nur, madam. Sabahal Kair, sir, madam. Where is the new staff? Patay, kipangita ko. Jamila. Assisting the customer, madam. Excuse me, I'll call her. Bonita, why did you not greet sir and madam? I don't know what to do, Jamila. And I am assisting the customer here. I'm scared. I told you to be mindful, careful. That's why I did not go near them. But of course, you have to greet our bosses. Go. Hurry up. I will be the one to assist you. Okay, Jamila. Come here. Father. Asko. You have no respect. We never receive your greetings. I'm sorry, madam. Sabahal ka. Send her back to the Philippines, Abdul. Father. Send her back to the Philippines. But, madam, I need a job, madam. Please, I want to work here. But I don't want you to work here. Father. Why? She did nothing wrong. I have a bad feeling about her. I can see in her eyes. I don't like her. I don't want her to be near you. But... No more questions. Send her back to the Philippines immediately. Grabe. Wa ko magtahog na mo di ako dangatan. Uway nahimo si Abdul. Wa ko niya mapanalipti sa iyang asawa. Dili man di ay lalim. Abi na kong iya ko matabangan. Dili man di ay. Uy, hala no. Kalawin ni mong bonita. Uy. Maunay na hitabo, mami. Wa man unta ko'y gihimong dautan. Naglikay gid gani ko ni Abdul. Pero, wa gyapon magsilbi, uy. Paspasa kayo ang panghitabo. Sayo na kay kong ipapauli sa asawa ni Abdul. Kaya wa ko na siya makauyo na ako. Mura man siya og na instinct bahin na mong duha ni Abdul. Pero, giun sa man niya pagkailanga, wa man gani kumutagad ni Abdul. Ay, paita. Sa usa lang kapag pamilok, balik Pilipinas ko. Ay, trolalo. Dali rin yung kayang mga panghitabo.
Grabe na yung batas na ng asawa ni Abdul so. Oo, mami. Gipasidan naman kong daan ni Jamila. Ang ilang sinaligan sa store ba? Nga dili lang gud ko na ko makikstorya ni Abdul. Dili ko na kumutanaw, dili ko magpaduol. Labi pag yun kay bago pa ko. Maniid man ko kuno na iyang asawa. Selosa ko no kaayo. Ang uban gani, og maselosan, presuhon ko na sa kwarto. Why? Mo ba? May gay kay gipapauli ka, wag ka prisuho. Mao gani. Basin og lahi gid iyang vibes ni Mudzay. Lakas iyang instinct nga doon may something ni Abdul, which is sure lalura basod kayo, diva? I'm magpagka Madam Auring sa di ay siya, girl. Hoy, taliday ori ka ni katawa, mami. Yang ko diri perti nang guulan ako. Ay, sorry, girl. Sorry kayo. Bitaw, oy, unsa may plano ni mo ron? Mubalik og trabaho diri nimo. Kana kun dawaton pa ko nimo. Why not coconut? Hala? Unsa na? Si Abdul na nawag, mami. Ay, tubaga tayo, girl. Sige na. Abdul? I'm so sorry, Bonita, for what happened. I'm really sorry. But don't worry. I will send you money. I will help you. Nashock pa ko, Abdul. For what happened? I know. I understand. I'm so sorry. Padala ko kwarta. Tabang nimo. Okay? Don't worry. Promise. I will send money to support you. And I see you again when I go back to Philippines. Lex Pinoy. Okay. Thank you, Abdul. Thank you so much. Okay. Bye. Bye. Ay! Haba ng hair mo, girl! Haba ng hair mo! Supportahan ka hapon ka ni Abdul! Congratulations, girl! Congratulations! Di ka hapon ka talunan, girl! Priscilla, naluoy si Abdul nako. Padayon gapon siya nga misuporta ka nako. Padadaan ko ni agkwarta o iya kong kipatukuran o gamayng bay sa luna sa akong Amerika. O gato siya moabot kada uli niya sa Pilipinas. Padayon ang among relasyon ni Abdul. Dini na lang kutob, dakang salamat, inyong matatampo, Bonita. Mga kasama, mao katong katapusang sumpay sa suwatampo ni Bonita dinining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ka mo'y sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sa ginanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertodaso. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorta. Kini si Priscilla Recanas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamida.